We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. At namong pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Tech Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Rial Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Dunay kapin 100,000 doses sa Pfizer vaccine ang miabot sa Davao City karong adlaw. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Tek sa pagkakaroon kinina ang pinakadaghan nga doses sa Pfizer vaccine ang gihatag alang sa Davao City. Samtang dunay pagpaklaro ang Davao City COVID-19 Task Force sa huhungihong nga duna kunoy namatay human na bakunahan. Miabot sa 105,300 doses sa Pfizer vaccine ang miabot sa Davao International Airport Huwebes sa buntag. Gidala kini gilayon sa cold storage facility sa DOH-11. Base sa resulta sa clinical trials, ana sa 95% ang vaccine efficacy sa Pfizer alang sa symptomatic COVID-19 patients. Laumang moabot pa ang laing batch sa Pfizer vaccines ugmang adlaw. For the vaccine Pfizer that arrived today, lahat siya sa Davao City yan siya na-allocate. And hindi pa natin siya ma-distribute sa field no or sa mga provinces kasi wala pa silang ultra low freezer sa kanilang kanya-kanyang probinsya. Sa dato sa Davao City Vaccination Cluster, miabot na sa 102,359 ang nabakunahan na sa first dose ug 21,550 ang nakompleto na sa bakuna. With regards to the rollout of the Pfizer, probably we will just follow what was started during the first delivery of Pfizer. So it will be distributed among mga SPMC and among mga private hospitals natin for the rollout of the Pfizer vaccines. Samtang sa huhungiho nga dunay namatay human naturukan og bakuna, gipaklaro ni Dr. Michelle Slosser, ang spokesperson sa COVID-19 Task Force, nga wala pa'y pruweba nga magtudlo nga ang bakuna ang hinungdan niini. As of the moment, sir, we have not validated any occurrences of that sort kasi po based on the investigation, hindi naman lumalabas it's because of the vaccine po. So we will for those events po, sir, in the future or still ongoing ang investigation as of the moment. We will wait for the final investigation. Tak dinha na mo gawas no ang importante nining approval sa mga doktor ug galing dunay comorbidity ang usa ka vaccine ni ingon man ang pagsulti sa tinuod ug galing dunay kay comorbidity ato sa screening sa vaccination process aron mas screen ka og tarong sa mga physicians nga pwede o dili baka pwede nga mabakunahan. Daghang salamat Argil Relator. Davao del Sur Governor Douglas Dodo Ralota Cagas mipanaw na sa edad nga 77 anyos tungod kuno sa komplikasyon sa COVID-19. Ani ang detalye. Uli na kuugma
This is my life. Rest. Mga ulahing mensahe kini ni Governor Cagas kagabi nga iyang gisulat samtang nakibatok sa komplikasyon sa kasing-kasing may kalabutan sa COVID-19. Apan, kaganyang banda alas 5 sa buntag, gikumpirma sa pamilyang Cagas nga mipanaw na kini. Sa pagkabalo sa mga supporter ni ini, mihalad gilayon sila og bulak gawa sa ospital. A very sad day for the province of Davao del Sur. Akong ipaabot ang akong kinasingkasing nga condolences o simpatiya sa nahitabo sa pamilyang Cagas, labi na sa pagpanaw sa atong pinalanggang gobernador. Na-admit siya for difficulty breathing, and then he had tested positive for COVID and had been quarantining. Pero sa course sa iyang quarantine, nag-difficulty breathing siya, so he had to be rushed sa hospital. Sa hospital, he was showing signs of recovery, but unfortunately, today he succumbed to COVID. Gihinumdum sa imaging sakupan si Governor Cagas nga usa sa mga haligi sa probinsya na ila kini nga maayong leader. Sa kamatayon sa atong gobernador, tungod kay nailan na to ang atong gobernador nga project-oriented o dako kay siya og nahimo sa atong probinsya nga pag-develop sa atong lugar. Sa imong mga gipangtudlo namo, amo gitong sundon kabalo ko nga mao gito ang tama. Kaganyang buntag, gidala ang patayng lawas sa gobernador sa Davao City aron i-cremate. Ang akong uncle nga si Douglas Cagas, he has left a legacy in Davao del Sur. We can see nga daghan kayo siya nahimo for Davao del Sur, ang progress sa Davao del Sur. Governor Douglas Dodo Cagas, champion sa masa, garbo sa Davao del Sur. Ako, si Rial Soroche, para sa One Mindanao. Unang adlaw sa General Community Quarantine sa Valencia City, Bukidnon nahimong malinawon. Hapsay kini ang obserbasyon sa Valencia City LGU ngadto sa unang adlaw nga gipaylalom kini sa General Community Quarantine kung GCQ nga mulungtad hangtod karong June 30 ning tuiga. Plastar na ang tanang health checkpoint sa nagadayang barangay sa syudad nga mo'y musuta sa mga nagagawas sa ilang mga panimalay kung essential ba ang ilang lakaw. Nagpahimangno usab ang kagamhanan sa mga musunod nga adlaw nga mas mahimong strikto ang ilang pagpatuman sa mga balaod, sama na lamang sa curfew hours o clustering sa mga barangay. Padayon sab ang meetings nga ginahimo sa CHO uban ng Provincial Health Office alang sa mga sumbanan, alang sa pagpaygayon og vaccination rollout sa Dakbayan. Ginadili una sa Davao City LGU ang pagdawat og walk-in sa mga vaccination site karong padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Ginaawag sa Davao City Government nga bugtong mga pre-registered lamang ang moadto sa mga vaccination site ug hugot nga ginadili ang walk-in kini bunga sa panay pagsaka sa ihap sa COVID-19 cases sa Davao City. Sigon sa Davao City Health Office nga mas modaghan ang tao sa vaccination site kung magpaabot ang mga walk-in bisan og walay kasiguruhan nga mabakunahan sila. Delikado sab kini sanglit pwedeng dito sila makakuhag virus o di ba kaha sila ang makatakod o galing sila ang carrier. Hinuon naman na lista nga pakyas makaadto sa ilang naunang schedule mamahimong makonsidera nga dawaton isip walk-in. Gusto na gyud sa uban nga ma-vaccinate, hoping to get the vaccination if they go there without pre-reg. So kailangan talaga maka-pre-register tayo para mapaspas quick ang pagkuan dito manage. Giklaro hinuon sa City Health Office nga tugutan nila ang kuyog sa mga senior citizen nga mo-assist kanila sa mga vaccination site. Apan gitino nga ang kuyog nila dili mabakunahan gawas kung apil kini sa kwalipikadong priority group. Samtang sugod May 1 to June 6, dakong porsyento sa ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City naggikan sa BPO companies nga ana sa 467 ug 417 ang aktibong kaso. Unom ka BPO companies na ang na-lockdown upat niini ubos sa granular lockdown. Gipasabot sab sa Davao City LGU nga kinahanglan klaro ang pagdeklara sa mga mereklamo sa impormasyon, kalabot sa kalapasan sa ubang BPO company sa pagsunod sa health protocols ug ang paggamit og DQR code sa matag establisimento. We have heard them out and all of them are very willing to cooperate. So we are looking forward to a better partnership, a better cooperation with them po, and a better communication with all the PPOs, and not just the PPOs, sir. I would like to emphasize that all establishments. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.
Mga batan-on nga nangaligo sa sapa og mga beach sa Cagayan de Oro City nadakpan atol sa managlahing operasyon sa otoridad tungod sa pagsupak sa MECQ guidelines. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ubay-ubay ka mga kabatan-unan ang nasapon sa otoridad nga nangaligo sa baybay duol sa Coastal Road sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Sagad sa mga nangadakpan kay minor de edad, samtang ang mga hamtong gipang isuhan sa kapulisan og ordinance violation receipt. Usa ang Coastal Road sa Barangay Lapasan ang ginabantayan sa otoridad tungod na himo na kining tambayanan sa mga batan-on labi na sa hapon. Nanawagan og kooperasyon og pagsabot ang barangay sa katawhan, labi pa nga anaa pa sa MECQ status ang dakbayan. As much as possible, we don't want to issue any OVR kay COVID biya karon na dagan kay naglisod na maisuan pa sila OVR, magbayad pa sila. So we don't want that to happen. Muna nga badlong gid to, badlong pagpaymangno o laki usab ni pagpanawagan paghangyo kanila. Samtang naabtan sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa syudad kining mga batan-on nga nangaligo sa Cagayan de Oro River. Gikumpiska sa RCB ang PC sa kahoy nga mo'y gihimong duyan sa mga batan-on nga usa sa mga rason nga nagtapok-tapok sila sa lugar. Gipanghatod sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga balay ang mga nasapon o gipahimangnuan ang mga ginikanan nga dili pagawason sa panimalay ang ilahang mga anak nga minor de edad. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gibaha ang pipila ka lugar sa barangay Buhangin o barangay Gumalang sa Davao City ug pipila ka mga banay o individual ang gi-rescue sa otoridad. Samtang monsoon trough ang nakapekto karon sa Mindanao. Ano ang report ni R. Gil Relator. Tungod sa pagbunok sa ulan Miyerkules sa gabi, gibaha ang 5 ka lugar sa Barangay Buhangin proper, Davao City. Gilayong miresponde ang Urban Search and Rescue Team o rescue volunteers sa NHA Subdivision, Villa Park Subdivision, San Vicente ug Old and New San Isidro kung asa 5 ka banay ang natrap sa tagahawak nga baha. Usa sa mga na-rescue kini mag-asawang senior citizens kinsa gilayong gidalas sa barangay gym. Wala pa naman na-assess no kung unsa gyud ang extent sa damage. Pero karon ang sa monitoring namo ang mga tao naglimpyo-limpyo sa balik ang mga lapok gisulod gyud sa ilaha. Samtang Martes sa gabi, gi-rescue sab ang unom ka mga personahe sa usa ka consultancy firm nga nagpahigayon og environmental research pinaagi sa pagkuha og water sample sa Tamugan River, Barangay Gumalang, Baguio District. Natrap sila sa sapa human kalit kunong ni dako ang tubig. Base sa forecast sa Pag-asa, monsoon trough ang nakaapekto karon sa Mindanao. Busa makasinati gihapon og kusog nga mga pag-ulan labi na sa mga lugar sa Northern Mindanao, Caraga ug Davao regions. Busa tambag sa Pag-asa, kanunay magbinantayon sa kalit nga pagbaha ug landslide epekto sa mga pag-ulan. Ang monsoon trough or panagtagbo sa duha ka direksyon sa hangin, habagat kon southwest monsoon ug usab hangin gikan sa northern hemisphere, adunay mga developments sa mga convective clouds or dag-o mga makapaulan. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka senior citizen na kahiagom og paso human masunog ang ilang balay sa Cagayan de Oro City. Ang dugang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Real maayo na lang kay naluwas ang usa ka senior citizen og simpleng paso lang ang iyang naangkon dihang masunog ang balay niini ganihang buntag. Daling girespondihan sa Carmen Fire Station ang nasunog nga balay sa pamilyang Ong sa usa ka subdivision sa Upper Carmen ning syudad. Base sa inisyal nga investigasyon sa kabomberohan, nagsugod ang kalayo sa kwarto sa senior citizen nga si Patricia Ong. Kinsa nakaangkod og paso sa iyang lawas human gisulayan niini sa pagpalong ang kalayo. Mayo na lang nakagawas gilayon sa balay ang tigulang. Ginahinay na niya ikling ang iyang ginikanan kay ang tuloy ang sistema sa ilang balay tulo siya ka kwarto. Naglain og kwarto ang mama, naglain pud ang papa. Wala pa sa masuta ang hinungdan sa sunog nga midamyos og 1.2 million pesos. Posibleng nagsugod ang sunog sa extension wire sa aircon sa kwarto sa senior citizen. Bisan simentado ang balay, apan daghan butang sulod sa balay ang daling masunog nga gilamoy sa kalayo.
Temporaryo karong mihikling ang pamilyang Ong sa panimalay sa iyang kabanay. Hangyo sa kabomberohan sa mga namuyo sa Barangay Carmen nga kung dunay sunog, mutawag gilayon sa numero nga naka-flash sa screen. Ang response time ba? Kay dali ra kayo within a span of seconds dako na kina siyang kalayo. Real tambag sa kabomberohan nga likayan ang pagsaksak og daghang electrical appliances sa usa ka extension wire tungod kay posible kining mag-overload ug makamugna og sunog. Ang ayan sab ipasusi sa electrician labi na katong mga daang panimalay kung masaligan pa ba ang mga linya sa kuryente aron malikayan ang short circuit nga mao'y hinungdan sa sunog. Real. Daghang salamat, Ethel Ipanag. Duha ka high-value target arestado sa managlahing lugar sa Mindanao. Ano ang detalye? Pinagi sa Special Operations Group sa DCPO, dakpan ang big-time pusher nga si Jaber Sarangani, taga Panabo City atol sa gipagayong bypass operation. 800 grams sa gituang shabu ang nakuha atol sa operasyon nga dunay street value nga 13.6 million pesos. Ang maong illegal nga droga, planong ipang-apod-apod unta sa mga parokyano sa Davao City, apan dugay na dai kining gina-surveillance sa otoridad. Siya karon naa sa kustodiya sa Special Operation Group o kani pasakaan o reklamo in violation sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165. Gidakop sa mga agent sa Philippine Drug Enforcement Agency ang administrative aid sa Provincial General Services Office sa Sarangani Provincial Capital nga si Bilardo Balsita alias Totong tungod sa kalambigitan niini sa illegal drugs. Pinaagi sa search warrant gisulod sa PIDEA ang balay sa suspect sa Purok 6, Barangay Spring, Alabel, Sarangani. Nakuha ng suspect og 13 ka sachet sa gituang shabu nga mobalor og 40,000 pesos. Kasong paglapas sa dangerous drugs sa akay pasaka batok sa mga dinakpan. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Nakasinati og kakulangon sa mga gamit alang sa pagbatok sa COVID-19 ang Cotabato Regional and Medical Center. Samtang naglisod na ang pipila ka mga ospital sa Zamboanga del Norte ug del Sur. An report. Sa kapin 200 ka kaso sa COVID-19 sa Cotabato City, nga gipailaw na sa General Community Quarantine, gibutyag sa Cotabato Regional and Medical Center o CRMC, nga beyond capacity o dili na makaya sa ilang COVID-19 isolation wards ang kadaghan sa mga COVID-19 patients. Dili na sab kuno sakto ang supply sa ilang oxygen machines, mechanical ventilators, lakip mga staff. May gamit na sab sa ilang emergency fund ang Bangsamoro Region aron mopalit og oxygen ug ventilators aron matabangan ang maong ospital. Nag-readjust na rin tayo dun sa quick response fund natin for medical emergencies under AOH. So pumili na rin nag-procure na rin ng maraming oxygen. Hinuon matod ni CRMC focal person John Maliga. Normal na ang sitwasyon sa ospital sa karon human miubos na sa 166 ang naka-confine sa isolation facility samtang anaa sa 178 ang bed capacity sa CRMC. Sa Zamboanga Peninsula Region, anaa na sa critical risk ang mechanical ventilator utilization sa mga ospital sa Zamboanga del Norte samtang anaa na sa high risk ang bed utilization rate sa mga ospital sa Zamboanga del Sur. Kini tungod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa mga probinsya, lakip ang Zamboanga Sibugay. Gani nagpadala na og tabang ang DOH Region 9 sa mga ospital sa mga probinsya sama sa dugang nurses, PPEs, disinfectant ug uban pa. Nagpadala na sab ang DOH Central Office og mechanical ventilators alang sa mga probinsya. Gani sa tala sa DOH 9 as of June 6, sa halos 5,000 nga active cases sa rehiyon, 1,529 ang sa Zamboanga del Norte. 1,435 sa Zamboanga del Sur, 534 ang Zamboanga Sibugay, 1,346 sa Zamboanga City ug 154 sa Isabela City, Basilan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nagpakitabang ang pamilya sa ka OFW nga taga Magsaysay, Davao del Sur human ginapasakitan kuno siyang amo sa nasud Qatar. Ano ang report ni John D. Esteban? Kini ang hulagway sa duha ka domestic workers sa Qatar nga mitakas sa ilahang amo human gimaltrato. Nagpakitabang sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang kabanay sa usa sa mga biktima nga si Sheila May Sarmiento, taga Barangay Mabini, Magsaysay, Davao del Sur, aron makauli na kini sa Pilipinas. Sumala sa iyaan ni Sheila May, gamay sipyat,
Ginapasakitan daw dayon sa ihang amo ang maong OFW. Kapila sila muha na og takas ma'am pero masakpan yun sila. Kunya pag masakpan sila, ibulad sila sa adlaw. Kunya bubuan sila inini tubig. Ang ilang samad niya binutangan og kuan asin. Bunan-bunalan po sila og bangko ma'am. Lansahon po ang ilahang naong ma'am. Wala pa gyud daw siya masweldohi sukad nagtrabaho kini ni adtong 2019. Nag-OFW daw si Sheila aron makabot ang pangandoy sa iyahang anak. Apan wala damha nga pait nga kasinatian di ay ang iyahang dangatan sa iyahang pagpaningpalad. Igawas yun na si Mimi ma'am kay sa ilang kawadon lisod kay kahimtang ma'am. Gusto sad namo nga mahatagan po gustisya ang gidangatan yun nila ma'am. Desidido usab daw si Sheila May nga iduso ang kaso batok sa iyahang amo. Mipasalig usab ang OWA nga matabangan si Sheila nga makauli na sa Pilipinas. Hinuon sa karon ana-ana kini sa luwas nga kahimtang. Once nga pwede na siya magbiyahe, ato na siyang papaulion jud diri sa Pilipinas. Ipapaingihang kaso, no, i-atiman ko sa ato ang mga opisyalis nga naa dito na assign sa Polo, Qatar. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Walay naduga nga lugar sa Misamis Oriental nga naigo sa African Swine Fever kon ASF. Samtang alternative livelihood assistance gitanyag sa provincial LGU sa mga apektadong hog raisers. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Sa dato sa Misamis Oriental Provincial Veterinary Office, gikan Mayo 31 hangtod Hunyo 4 ning tuiga, walay nadugang kaso sa ASF sa Misamis Oriental. Nagpabilin ang mga lungsod sa Opol, Alubihid, Lagindingan, Libertad, Initaw, Mantika ug syudad sa El Salvador ang dunay mga kaso sa ASF kung asa mitalangan to sa 43 ka barangays ang napektuhan. Anaa sa 2,361 ka mga baboy na ang gipailawom sa kaling og 670 ka mga hog raisers ang apektado. Bisan wala misaka ang mga kaso sa ASF, padayon gihapon ng LGU sa pagmonitor sa mga binuhing baboy aron dili na mukuyana pa ang sakit. Gipahugtan sab ang pagbantay sa mga lugar sa sidlakang bahin sa probinsya na nagpabiling ASF free. Blood sampling ta para ma-monitor yun kung napa may presensya sa virus within sa palibot. Aron maalibyuhan ang kahimtang sa mga apektadong hog raisers, gikatakda sa mag-apod-apod ang probinsya og 50 ka ready-to-lay ducks, 5 male ducks og feeds, ubo sa duck egg production project. Tagala to sila alternative livelihood, which is kaning duck production, no? Duck egg production. So, gasugod na tayo evaluation. So, hopefully this month makadistribute na ta. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulog ang suspetsadong nanglugo sa minor de edad dakpan sa naglahing lugar sa Caraga Region. Ang una, nadakpan sa barangay San Mateo, Butuan City, nga nailang si June Mark Palarca, kinsa giingong nang lugo sa duha ka minor de edad niadtong 2018. Ikaduha, usa ka Keith Curry Ermac, kinsa nadakpan sa Bayugan City, Agusan del Sur, kay giingong nang lugo sa 15 anyos ka biktima niadtong 2020. O kay katulo, usa ka Zinyo Hanlod, kinsa giingong nang lugo sa 4 anyos ka biktima niadtong 2020 sa barangay Dulag sa Butuan City. Sa Butuan City, arestado ang high value target nga si Horacio Michael Carlito Magtibay Atupan atol sa drug bust operation sa may Purok 4 barangay Tandang Sora. Nakuha gikan sa suspect ang 354,000 pesos ka kantidad sa gituang shabu nga doon nagibugaton nga 30 grams og drug paraphernalia. Pasakaan ang suspect og kaso paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sa Bacuag, Surigao del Norte, patay ang lalaking si Jimmy Lampad, usa ka mag-uuma, humanggitigba sa igaagaw niining si Ralph Rivas Beliber sa balay sa biktima sa barangay Kabugaw. Sa investigasyon, kalit kuno misulod ang suspect sa balay sa biktima dayon tigbas kaniya nga natulog niya atong higayuna. Mikyas ang suspect apan nadakpan gihapon atol sa hot pursuit operation. Matod sa suspect, nawala kuno siya siyang tarong nga pangisip, migamit usab kuno kini o ganting-anting. Andam na matod pa magretiro si Presidente Rodrigo Duterte human siyang termino sunod tuig. Samtang gididan sab niini ang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte nga mudagan pagka-presidente sa 2022 presidential elections. Ani report ni Argil Relator.
Mahirap yan, Pastor, kasi mag-retire na ako tapos this time ako ang mamili ng presidente. Pag manalo, sabihin nila, ano ko lang yan, perpetuate yourself in power. So, nagre-resist ako. Kini ang nahimong tubag ni Presidente Rodrigo Duterte sa nominasyon sa iyang partido nga PDP laban aron paraganon siya pagka-Vice President sa 2022 election. Gibutyag sa Pangulo nga ang iyang pinakadakong achievement mao ang pag-expose niya sa mga oligarchs nga naka-impluwensya sa politika o negosyo sa nasod. Naana usab kunoy angay mupuli kaniya apan nganlan lang niya kini sa saktong panahon. Bisan og daghan ang nagaduso og nanguna sa presidential survey sa eleksyon 2022 si Davao City Mayor Inday Sara Duterte, dunay tambag ang Pangulo sa iyang anak. Si Inday, kinausap ko talaga kagabi. Do not run. Do not ever commit the mistake of running for presidency. Wala, I do not mean to insult the Filipino people. Presidente, wala ka talagang makuha. Wala para sa iyo. Except for one thing, yung sense of fulfillment mo sa kapwa-tao mo. Gipangayuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao og reaksyon si Mayor Sara Duterte labot sa ibutyag sa iyang amahan. Apan, nag-no comment gihapon ang alkalde. Samtang, no comment sab si kanhi Davao del Norte Governor Anthony Del Rosario, Secretary General sa partidong Hugpong ng Pagbabago o HNP, labot sa ilang line-up sa umaabot nga eleksyon. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao. Isa ka nasab sa kapin 19,000 ang COVID-19 active cases sa Mindanao o katong wala pa naayo sa sakit. O bisa ka sab ang ihap niini sa Pilipinas karong adlaw. Anaa sa 19,187 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Samtang 115,094 na ang tanang kaso. 92,073 ang naayo na o 3,834 ang namatay. Sa Pilipinas, misa ka sa 56,921 ang aktibong kaso sa COVID-19. Anaa na sa 1,293,687 ang total cases. Kapin 1,214,000 ang recoveries o 22,312 ang namatay. Sa tibok kalibutan, kapin 174,433,000 na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 3,758,000 na ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, wala pagsuot og face mask ug face shield sa usa ka pasahero sa PUJ. Samtang wala sab nag-face mask ang driver nini gisaway sa mga netizen. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang social media post sa Cagayanon nga si John Martin. Human nga iyahang naaktuhan kining usa ka lalaki nga pasahero sa jeep nga wala nagsuot og face mask og face shield. Saysay niya nga iyahang gibadlong ang maong lalaki apan wala kuno siya tagda niini. Nakita sab niya nga wala nag-face mask ang driver, butang nga iyang gikabalakan. Gisaway sab sa mga netizen ang mga hulagway nga timailhan kuno sa kakulangon og disiplina sa mga tawo karon nga adunay pandemya. Nakaabot na sa buhatan sa Roads and Traffic Administration ang maong hulagway. Busa mas pahugtan kuno nila ang pagbantay sa mga checkpoints. Magpahigayon sab sila og random checking ug susihon ang mga pribadong sakyanan nga gagawas aron madakpan ang mga malapason sa MECQ guidelines. Sa dato sa buhatan, sukad June 4 hangtod 8 anaa na sa 100 ka pribadong sakyanan ug 200 ka mga public utility vehicles kun PUV ang nahatagan og violation tickets. Gani ang ato ang division karon lang naglakaw na pod para mo monitor ug mo educate na pod sa pagbalik-balik sa matag karon ug unya sa atong mga katawhan nga mag-monitor gyud or mag-observe gyud og minimum public health standard. Bantayan sab kuno nila ang mga anaa sa barangay nga sagad kuno dili mosunod sa health protocols. Ako, si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao. Gipangpara sa kapulisan sa Buhangin, Davao City ang mga nakamotor nga moagi sa checkpoint. Dili aron dakpon, apan aron hatagan og libreng barrier. Ani ang detalye. Daghan og nagamotor ang nadakpan tungod walay barrier sa ilang angkas o dili prescribe ang gamit. Busa aron makatabang sa mga walay kapalit og barrier
Gipanghatagan sila sa kapulisan sa buhangin aron dunay magamit. Hinaot ang kanang gihatag sa atong mga kapulisan nga motorcycle barrier ug mga face mask gamiton og tama nga dili lang for the sake of compliance pagsuot apan for the sake nga malikay kita sa COVID-19. Sa nakadawat sa grasya, perting dipaya sa nahatagan kay kasagaran kanila improvise lang ang ginagamit. Tagaan gid mig barrier nga prescribe gyud sa IATF ma'am nya. Kalimot gyud mi sa barrier ma'am, nabilin sa balay ma'am ba. Dako kayo mong pasalamat sa kapulisan sa buhangin nga nahatagan yun mi og barrier. Kay sa matagadlaw nga biyahe na mo, wala yun mi barrier nga magamit. Daghan gyapon ang reklamo nga kinahanglan pa ba ang barrier. Apan pahimangno sa kapulisan, padayon gyapon nilang ipatuman ang mando sa Davao City LGU o guidelines sa IATF. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Karong National Scoliosis Awareness Month, subling na nawagan ang mga scoliosis awareness advocates ug dugang tabang gikan sa gobyerno. Ang report ni R. Jill Relator. Karong bula na lang, nasayran sa 22 anyos nga si Sid Senok nga duna na siya'y mild scoliosis. Bisan mahal, apan kinahanglang mupailawom gilayon siya og therapy aron malikayan ang komplikasyon. Thankful lang pud ko na nakoy initiative na magpa-check up kay kung dili na jud na kanang di na jud siya mild kay murag lisod na ata siya na maano pa kanang maayo. Maswerte si Sid kung itandi sa ubang wala pa'y saktong kaalam kabahin sa scoliosis. Tuig 2018, gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Proclamation Number 620 nga nagdeklara sa bulan sa Hunyo isip Scoliosis Awareness Month. Dakong kadaugan kini, labi na para sa support group nga Scoliosis Philippines nga maoy nanguna sa pagpakatag og kaalam dinhi sa nasod kabahin sa maong sakit. Gisugdan kini ni Amanda Quiamco, usa ka dekada na ang milabay. The desires of my heart was that to raise awareness, okay, to reach out to people afflicted with scoliosis because I want them to not feel alone. Pinaagi sa donors, nagatanyag ang grupo og libreng check-up, therapy, operasyon o uban pang tabang medikal ngadto sa mga scoliosis patient. Ug karong usa na ka dekada ang ilang advokasya, nanawagan silang mahatagan og dugang pagtagad sa Department of Health o PhilHealth ang ilang mga panginahanglan. For scoliosis patients to get the right treatment, appropriate treatment, and affordable health care. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwa sa among paghatod og balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa dagatang rehiyon sa nasod, subscribe na. Kung mo katumulahing balita sa Mindanao karong adlaw, ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban ka namo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.